106.1 Radyo Pista, Canlaon City. District Media Group Incorporated. Balita, isyo, serbisyo, action, kanyawan. Radyo Pista. Radyo Pista. Sayang, ano? Isayang dako. Aduna ka ba'y suliran? Sas. Nga dugay na nimong gipasan. Inom, inom. O sa imong tanaw, gibundakan na ka sa tibuok kalibutan. Ani ana, ang tulumanon nga mupapas sa tanan ninyong kagulutan. Ito ang matulog sa gawas, ayaw dire. Tulumanon sa Power 99 FM. Because you're in studio, you know. Papa, mutambag. Kabalo ka, Dili, ako ang manager. Muabag. Nakasabot mo si Ibati, pero Kwarta lang. Wala na ko. ang dili na mo mahatag. Talk to Papa. Paminawa, matag alauna hangtod alas 3. Dinhilang sa nagunang istasyon, Power 99 FM. Radio Pista. Talk to Papa. Ay, hello Papa. You're listening to Papa Smoke. Ang oras sa Radyo Bisdak, 1:36 na sa hapon. Nanawag sa libing. Nanawag ko sa kahapon niya. Taguan rito. Go, bye. Muna akong ilarin. Kay bituin. Alameng. LDR na punta rin. Ika'y You're bituin listening to Papa Smoke. na nagniningning sa akin. Good afternoon, gikan kang smoken. Shout out sa tanang mga taga-barangay Alegria. Happy viewing to you, John Waki. Ihiling And sa 11,000 viewers karon may hapon. Kanin yung tanan. arawi ka'y mahulog. Salamat sa mga nag-view karon may hapon niyo guys. It's June 15 gahapon. Karon 16. Nagbibigay June 16 na. kalawakan. Kuan kini happy birthday sa mga nag-birthday. Pero di Sa ka mga nagkipa-celebrate sa ilahang kuan. iblega Mansari, happy Mansari. ka. Olariza Oracion Velia Carlos, Papa Smoke, may hapon. Sa kulang LDR na punta ka upang makasama. Wala, ang LDR ganun. The cat is away, the mouse will play. Binutan mo guys, kay matigulan mo. Upload by you. Ang layong tanging oras lang ng buhay ko ang siyang hangganan. Ika'y isang pangarap na habang buhay ko pagsisikapan. Ngunit kung dumating ang araw na bigla kang maglaro sa iyong kinalalagyan at mapunta sa kamay ng taong mapal at kung babagsakan, asahan mo. Iyo ang umaga. Nasa Sarang puso't gabi. isipan pa rin kita. Ang atong oras guys, 1:39 na sa hapon. And kumusta og maayong hapon? Ang salib Maayong adlaw kaninyong tanan mga kabisdak. lumigay Naminaw sa Radyo Bisdak Bisayang Dako 99.9. Proud member of KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Programang Talk to Papa na po ang inyong makauban. Hantod 3:00 sa hapon, mga problemang kabahin sa gugma. Na wala mo'y kasumbungan o dili ninyo kayang i-share sa uban. Kanang mga sekreto ninyong problema, labi na gyud sa mga nanay uyab, nanay kaipon, nanay asawa, nanay bana, og sa mga manag-uyab karon nga LDR. Asa man ang LDR? Na nagniningning sa akin. Long distance relationship. Dinig When the cat is away, the mouse will play. Shout out kanimo Abdul Singh, Abdullah, arawi ka Abdul Aziz Zing, ano ba? sa Zain Zing. mundo. Nag-view karon from Imelda, Sambuanga, Sibugay. Nana Of course, no, everyday tayo nga nag-live sa itong programa, ha? Shout out po sa taga-Kawit, na puro mga gwapa o gwapo isan nako. Dabi. pagmasdan. Ato daw liliho ng dagway bi. Kung gwapa bagyod. Itaw salamat nimo Edna. Si Edna diha karon sa may barangay Kawit. Og si Miss Yinyin Horkia, happy viewing. Sa Markwell Villarin Dongi from Barangay Lala. makasama. Og sa 54 ka barangay diri sa syudad sa Pagadian nga giabot sa tuwang signal o karong hapuna nga naka-tune in. Congratulations kay naminaw mo karon ako. Maayong hapon na. Lami mga orasa, lami kay matulog. Mga naminaw karon diri sa may duol sa kadagatan. O duol sa may kabukiran diri sa sentrong bahin sa syudad. Mga terminal. Oh. Shout out ni Auntie Minda. Shout out to ni si Auntie Minda. Ang pinakagwapa na mong lola. Ang look alike ni Vanessa. Auntie Minda. Shout out ni mo, ha. Of course, akong brother nga si Jeff Mendoza. Maying hapon ka ni mo diya, bro. Uy, LDR na nga tong sender karon, guys. No, kumusta ni mga kaning mga naiuyab nga naa sa layo. Kana bitaw ang imong uyab nag-ila mo sa lugar nga dili mo taga diha. Example na nag-ila mo sa kuan. Nag-ila, ha? Nag-ila mo di Bulag. No? Example, nag-ila mo ning lugar. Tapos pag uyab ninyo ning taas ang inyong panag-uban, ang inyong relasyon. Ning balik mo sa inyong mga Pinoyanan. Shout out DJ Pop Smoken, Oberes family, Abad family. Minaw na punta sa Talk to Papa, always watching Barangay Gatas, Pagadian City. Wow. Thank you, ha. Si Ann Oberes Abad. Shout out DJ from Regla Gipons. Di ko ka-relate kay dili nako ganahan og LDR. Daghan pag uyab bris Pagadian. Kasi pag nakay uyab dira sa Lagyo Yinyin, kabalo magyugong nakay uyab diri sa Sudoon. Ang dagway nimo nga hinguyab gay ka. Shout out ni Yinyin Horkia. Og ni Mia Pagar. Ito ko kuya, brali ha? Ano, way ligo. Limang ancho. Mahong Bombay. Kailan no? Ano mga babae no, nga di bitaw maligo. Sus, nagkumbot na lang. Isa ra kong uyab, lagi, sawi pod. Oy, ano ba? Ako di ko mo to, oy, basta siyan yan, Norkia, mo yung isa ray uyab. Sige, dili, isa na lang ang imong uyab, pero daghan. Daghan kang amigo. Si Jasmine ang atong sender karon mga kabisdak. Gusto na daw siya, gusto siyang uyab. Napabalikon siya og puyo diri sa Pagadian, pero di siya dili na siya pabalikon siyang mama kay humanan na siya sa eskwela. Kayahay po na ng uyaban eh.
Babae na rin mamisitag lalaki karon. Babae na rin may manulong sa lalaki karon. Yung ba dining uban din nga asa una ra. Babae na manulong og lalaki. Maayong hapon, Tall Smoke and Long Live Terragin P International. Oh, nana. Ming, nanay mong idol, Ming. Si Chairman Mariel. Shoutout ni mo, Chairman, ha? Ha? Uy, mga kalbo raw daw mga luya. No? Ang mga upaw ra ba daw o mga kalbo ra ba daw ang mga loyal, ha? Di jud ko mutuwa na. Og mo man gay ng istorya, ha? Magpaupaw na lang bugo, eh. Kaning uban no mga babae mo sabay sa trend tapos wa pag investigation na hita po. Ay dili ra lo, no? Dili daw tanan upaw loyal. Sadyang mukamang lang gid ning upaw. Jenaline Bernil, happy viewing. What good afternoon, guwapo. Ay, salamat. Shout out sa TGPI dancers, unya mubirada sila unya. Wow. Shout out ni mo dia brother Tyra Jean, dili mang lipstick ha kay Brad ka. Ha? Dili mang lipstick ikuan. Walay tiger nga mang lipstick. Gawas lang sa babae nga tiger. Shout out to DJ ni Ifyan nga nagkaon from Mandani Bay, Mandawi, Cebu City. Wow. So ni uso na ang bahay mamisitas mga lalaki lalo na sa mga KGM kalbo gwapo maskulado loyal sa mga baying loyal sa asawa. Mao gani na nga dili mong guna tanan dili mong guna tinuod god kapag giingon nila og kaslan po daw ka og muhilak daw ang lalaki kay mabulag daw gyapon sa babae. Abas daw. Tyra Jean, dili mang lipstick ha. Walay tigring lalaking mang lipstick. Papa Smoke, shoutout po sa mga kapatid ko at sa mga pamangkin ko from Purok Siete, Tiaman, Bonifacio, Misamis, Occidental. Thank you, Papa Smoke. Good luck sa itong mga brothers and sisters ha. From Pagadian City Council. Ay paygayon. Kusog kay karon diri guys sa Pagadian City ang kanilang mga programa sa mga fraternities. Pinaagi nining Pagadian City Council of the Greek, no? Nagkaiusag gid ang mga fraternity diri sa Pagadian. In line po ni siya sa celebration sa araw ng Pagadian, 53rd, no? 53rd araw ng Pagadian. So, tama ni siya karong June 21 kay June 21 man. And of course now, congratulations and happy anniversary as well, no? Sa tanang mga kuya nati sa The Fraternal Order of Eagles and Happy Eagles Week kanatong tanan. Mga kuya natin. Atong basahon ning sulat guys. Kaning mga LDR. Siya, ako'y kay LDR Papa Smoke pero pwede naman siguro mag-igat-igat pud gamay. Ayaw lagi mo na lagi. Managhan mong virus mong na siya. Mangigat gini kagani, mangigat magkadlapad-lapad na siya. Virus na siya. Alauna 48 na. So basahon na nako ni. Ang sulat ni Jasmine na dunay ka LDR. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Kung may problema sa pag-ibig, talk to Papa. Yours to Papa Smoke. Okay. Here we go again.
Dear Papa Smoken. Dear. Unang-una sa tanan, Papa Smoke, maayong hapon kanimo. Sugo sa maing pamatasan. Maayong hapon po sa mga naminaw o nagtanaw sa imong programa karong hapuna. Isaday ko sa libuan nimong tigpaminaw, Papa Smoke. Walay hapon nga dili ko mag-atang ganing imuhang tulumanon. Tungod kay ganahan kaayo ko maminaw dili lamang ako. Apil na gyud ang ako ang mga barkada ug pamilya. Bisan tuod man nga layo ang amuang lugar, Papa Smoke. Tinaw ug abot kaayo mo diri sa among lugar. Gusto lang unta nako ning patalk to Papa ang akong sitwasyon karon. Nga na ako'y uyab nga lagyo ming duha, Papa Smoke. Itago ko sa pangalan nga si Jasmine. Tagabuog sa Buanga, Sibugay ko, Papa Smoke. Dalaga o baguhay pa lamang nga nakahuman sa pagtungha. Pero dugay ko diha nga nagstay sa Pagadian City tungod kay diha manggod po ko ni human og eskwela, Papa Smoke. Gani sa akong pag-uli diri. Bago lang ko nakahuman og senior high school. School pa man din eh. Medyo bata bagit ko, Papa Smoke. Nagpuyo ko diha sa balay sa akong iyaan. Diha rapod sa Pagadian City. Naghanap og mga nakaila diha og nabarkada. Labi na gyud sa ako ang mga silingan diha na ako'y mga suod kay mga amiga. Kay bao ko nga makarelate, makabalo sila ni ining akong sulat. I-claim na ko nga ako ra siguro'y naay sitwasyon ni Nani, Papa Smoke. Sa panahon nga diha ako nagpa-enroll sa Pagadian City, usa sa mga public school diha, Papa Smoke. From first year to senior high school. Pila ra may dagan sa mga katuigan, Papa Smoke, sa kadaghan akong nakaila. Naamanggit po ko'y lalaki nga wala damhi nga maabot po sa akong kinabuhi nga mamahimo na akong uyab, Papa Smoke. Lalaking itago na nato sa pangalang si Ervin, taga Pagadian City. Nag-classmate ni hantod nga nag-schoolmate. Unang lalaki nga ako ang gihigugma, Papa Smoke. Nag-edad pa lang ko og 15 years old. Palang araw darating ang Siguro dala na lang po sa ako ang mga classmates o mga barkada. at no Nga na sila'y mga uyab, tapos ako pila katuig po ko nga gauban-uban nila. Nga single ko, Papa Smoke. na mai Oto pila na may dagan sa panahon. Nagkaamigo pa mi aning Ervin, Papa Smoke, ay nga nahimong kami. sa iyong mga Daga mga nangulitaw na ko diha, at ang dahil pero dala po sa akong kahadlok sa akong iyaan. ikay mo Sa Ervin nagidintaw ng ako ang gisugot, Papa Smoke, og at ngayon nag-focus ko niya. Unang na-fall in love jud ko niya. di mapaliwanag
Ang among relasyon karon ni Irvin Papa Smoke ug akong ihapon tuig gabi na gyud. Di ba siya Pero sa tuig kapin, di ka sasaktan? perting daghanang nahitabo Papa Smoke. Hanggang Isa na gid niya nang sa iyahan ako nabatunan ang tanan. Siya ang unang lalaking naghatag og kalipay nako. Gituluan sa akong mga luha. tingin mo Lalaking naghatag na kog kusog sa panahon nga nako'y problema. suko, umaawit Pasalamat biapod ko Papa Smoke. ang Kay dili pod pareha sa Irvin sa uban mga lalaki nga akong naila-ila. bawat himig Siya ang lalaking hilumon. Tabian lang kung ako ang kauban Papa Smoke. Inana sa Irvin. Gani di ko malimot atong unang bulan nga nag-uyab eh. ko sa'yo. Grabe kakilig gina ko Papa Smoke kay gitagaan ko niya regalo. Ko sa'yo, Munto pila dagan sa mga panahon. hindi Timpo-timpong hapit na. Hapit na mahuman ang tingklasi Papa Smoke. at gabi sa batas, Last March lamang. ikaw ang Dool-dool na gyud. isip ko. Walay isyu ang among relasyon ni Irvin Papa Smoke. Gawas lamang karon nga nag-LDR mi. Itong tibok ng puso, Gusto lang ako ning isay-say kay isa ni sa mga hinungdan nga. umaawit sa'yo. Nagproblema jud kog maayo karon sa among relasyon nga lagyo mi. Ang hindi, bawat himig ay para sa'yo. Kulang jud kaayo kung magsigir mig video call. Mastan mo Sigir mig chat-chat. ang ngiti sa lahat. Abi nimo Papa Smoke nahadlo kaayo ko karon kay basi no nyug magkabulag ni. Siya ra ba gid ang unang lalaki nga. Wa gid ako napugnan ang akong kaugalingon. Wa ko kabalibad. Natugyan ako kaniya ang akong pagkaputli Papa Smoke. Pareho rami og gear. Pareho rami og gihuman Papa Smoke Senior High School. Pero katong hapit na mahuman ang klase. Nagsunod-sunod bayak yun nga nagsige mig kuyog Papa Smoke. Og sa among pagkuyog. Pero may bayak yun ang naimahitabo na mo. Mao to. Tipong hapit-hapit tagit mahuman ang pagtungha. Ang gipaabot ramang gid sa ako ang mga ginikanan Papa Smoke nga makahuman lamang kog eskwela. Og papaulion ako nila dito na ko nila papunduhon. Moni karon Papa Smoke na ako diri sa amua. Ug ang among sitwasyon karon sa akong uyab. 3 months na mi, almost 3 months na mi nga LDR Papa Smoke. Wala mong po na ako sa gipahibalo nga iniguman ako nag-eskwela. Dili na ko mobalik diha kay dili na ko pa eskwelahon dapit sa amua Papa Smoke o college. Ito magkong time ang nagpa-eskwela na ko ang ako ang auntie. Pero karon niya nakahuman ako. Bawat himig ay para sa'yo. Di naman pud makaya sa akong auntie Papa Smoke kinanagko na pud ang iyang mga anak. Ang ngiti sa lahat. Abi nimo karon akong problema Papa Smoke. Gi-pressure kaayo ko ni Irvin karon kay gusto gid siya nga ubalik ko diha sa pagadian. Dili daw siya kaagwanta nga sobra mi kalagyo. Gusto daw niya nga mubalik ko diha. Bisan nandog manarbaho kay manarbaho po daw siya.
Gusto niya nga diha ko mo puyo sa pagadian pero mag-abang na lang ko. Ang nasa isip Laktod nga pagka-istorya papas mo. sa lungkot Gusto kaayo ni Irvin nga magkuyog naming duha diha nga murag sama ng mga nag-ipon nga managuyab. tayo ay magsasama. Gimingaw daw kaayo siya nako og love daw kay kuniya. Ikaw Ang akong problema karon papas mo kay ang nais ko, di naman mo sugot ang akong mama nga bubalik pa ko diha. ang inaasam sana Naa naman in taong ko tri nagbantay ko sa among tindahan. na. Naamang gani mga panahon nga makaanak og pagadian last time. Kuyog mi sa akong mama. Araw ay saya, ihahandog Kadyot ra po kaayo mi papas mo kuha gani ko nakalugar sa pagpakita sa akong uyab. Galibog kaayo ko kay nasa ko ang kabalaka nga basig magkabulag mi ni Irvin tungod lang ani. Lisod kaayo ang LDR papas mo. Gusto ni Irvin nga diha lang ko magpuyo pero sakto pagod na papas mo. Lami na kaayo mulayas diri sa mua kay gimingaw ko kay kunya. Nag-goal ko kay ning ana sa Irvin ako papas mo. Ya kung di daw ko mabalik dito, basin dag mularga na lang po siya. Kay makahinumdum lang siya sa lugar. sa umaga at gabi. Kung asa mi nga nagsigig kuyog do. Ikaw Kung samot na gidinoon mi galagyo papas mo. Kung sa may angay na kong himuon ani. at ligaya, hirap at ginhawa. Iatim kong pananghid sa kumama nga muli sa ko dito sa pagadian. Magpundos ako diha sa akong iyaan kay mangita kong trabaho pero Ikaw akong mama giniingon nga dili na gid pwede. Kay dito na ko nila pa eskwelahon umawit o pabantayon sa among tindahan. ang hindi. Kaso may angay na kong himuon na ni papas mo. Naluoy na kaaya ko sa akong uyab nga sa Irvin. Bawat tinig ay Pero nilagit siya nga sigig hangyo na ko. pagmasdan mo Pakonsensya kaayo ko sa akong uyab. sa labi. Mura man hinuunog kining ako siyang gisilutan papas mo. Naalay ko sa'yo ang Gusto kaayo ko nga magkikita niya. Gusto kaayo ko mabiyahe papas mo. Lami na dyan kaayo mo layas dali sa balay. Kung sa may angay na kong himuon. sa umaga at gabi. Please tambagi ko papas mo. Sa bawat oras Gimingaw kaayo ko sa akong uyab. nasa isip ko. Gimingaw kaayo ko ni Irvin. Ligaya, hirap at ginhawa. Kung sa angay na mong buhaton papas mo. Ay magsasama. Na para ba ito istorya sa Irvin na ko na. Og maabot ako og makauli ko diha sa pagadian. Magigminyo daw siya na ako magigipon na. Di na gid daw siya musugot na. Magkalagyo pa migbalik. Untag mo ding babasa papas mo. Please tambagi ko katagi kong konsulada. Ihahandog sa'yo, puso ko't kaluluwa. Para makahimo kong solusyonan na imong problema. Ikaw lang ang Mo na akong sulat problema. Di nilang ko taman. ikaw lamang Ang imong magtatampo si Jasmine. Tagabuog sa Buanga Sibugay. Dagang salamat ug maayong hapon. Ikaw man ang hinungdan, ug nainan ni ining tanan. Nasaad ka, mubalik ka, human sa unong kabulan. Sa
Sa pagsanig kong hilabihan, nisukot ko inibiyaan. Apan sa himang-himay, imura kong gikalinipan. Ayaw pagsad kung dili mo matuman para di ka masangitan. Di naman tatay kisabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako kang gisuportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tani mo hikalimtan, nga doon na tayo gipanumpaan. Anong imo man kong gibiyaan, ano pagkit kong gipasandikan. Lamang kong tagay, tas ang WeChat sa Skype o sa Facebook. Kung matawag ko, kontaktin ka, grabe ako kabalakan. Ihayag na lang ang upaw. Wala. Asa ka kanila ka. Ayaw pagsad kung dili mo matuman para di ka masalila. Oy! Doon naman tatay sa putan, unta tuman na to ang tanan. Ako kang suportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tayo PM Vicky gumitaw ang dimon. Uso na rin na karon nga babae ni Madto kay ang magulat siya sa lalaki dugay man kay napay ibisita laing bahay. Ba na siya. Bisita rin laing day. Araw gabi ako nagtrabaho, ikaw nagyon ang inspirasyon ko. Ang tawag mo mako'y kalipay ko, grabe nagyot ang taon na akong Kamingaw ni mo. Saan ko kaliwa ko yung gitara sa akong dosa. Ikaw din ang akong pagkasal sa bisan asa pa na simbahan. Palihog lang tuuhi ko, pinangga ko sa ligid ko. Walang gilaing makabukan sa gugma kong gihalad nimo. Wala gilaing makapapang ning gugma ko para kanino. LDR gikan kang Miss sa mega kanta ni be. Okay no, sumo ka na LDR gikan kang Miming. Miming na lang. Hala. Ikaw man na Bueno mga kabisdak, sumayng hapon sa mga taga-buog sa Buanga Sibugay, labi na gid diha kanimo sender. O sa imong family diha karon nga naka-tune in diri sa Pagadian City. Wow ha. sa ano Ganahan lagi ko ginana. sa pagsanig kong hila Gikan sa Pagadian, nisukot ko tapos kuan kining Minaw sa buog. Bueno, sa himan-himan. Ayan yung mga nag-advise, oh. Shout out ni Ma'am Elma Montibon Itang and also thank you for sharing my Facebook Live. Tiwas og eskwela sender para sa mayong kaugmaon. Kinani bito mga idara guys, sa tinuod lang mo gini silang mga pinakagahi kayong pugngan. Magminyo na lang sila yahang uyab para magtagbaw na sila silang kamingaw. Mao gining mga idara nga lisod kaayong pugnan, mapugnan pay baha. Kay sas biga. No? So gusto sa imong uyab nga paulion ka diri, panion ka diri sa Pagadian kay para diri na mo mag-ipon-ipon. Gusto na siya magigipon nimo, magigminyo nimo. Ug di na siya musugot nga mawala mulayo pagkagbalik kay ugmaan kay siya nimo. No? Kuyawa po rin na yung uyab, eh. Sa Skype o
Kabugok po na imo. Tawag ko kung tawagin ka. Usa day, usabag sabot. Kabugok po din tao na nang imong uyab. Napay lalaking tarong inana nga pasulungon ng babae di na paulion sa ila. Dapat tumanggani nga moadto siya dito sa inyo ha kay para mamisitag mga ikatahuran dito sa imong mga ginikanan tapos ikaw diha kang panion diri kay para magkuyog na mong duha. Tungod lang sa gugma magbinugok na. Ang lalaki na lang pagtuwa sa diha umuman, mo ni siya. Ang lalaki may mamisita dito sa babae at bangon nimo ang pamilya sa babae kay mailan ka kung sa kang klase nga lalaki. Dili lang tayo mahikaling. Mo na yun ni guys no sa mga batanon nga naminaw diha. Ana ganin yung uyab gani moingon ganina nga di lagi ko mo ana sa inyo kay mahadlo ko sa imong mama magpapa. Dili pa ninyo time ay mo pagdali-dali. Pero ginana nga nag-offer na gani sa imo ka nang inani nga magigminyo siya nimo minyo. Minyo. Mag-ipon mo diri tapos ug maburos ka diri. Pauliong ka niya dito dako na kagtiyan una na kay bata. Binugo gid. Shout out sa imong mama diha nga naminaw Miss Jasmine. Makasab-an di ko sa imong mama lang ga. Kasab-an jud ganing imong problema. No, mo na imong inumduman ha. Ang lintunganay sa panag-uban dili makaon ang gugma pirmi. Di mo busog ang perminting gugma. Mo ginang inyong inumduman kay hat pa kayo mo karon mga panahon na feeling ninyo. No. Ang sitwasyon ninyong duha karon kay against the on feeling ninyo against the world, against ang world sa inyo ha. May pang latuso ni mga bata. Anyway, so at least diba nagpadala po siya tinig sila. Okay, so tambag mga magulang, mga inahan, mga amahan, mga lolog, mga lola. Muna gingon Paps, sabay sa uso daw. Namusabay sa tren lagi pero walay kuan. Walay saktong kuan. Maayong udto ni mo DJ ali na kay naabriya na ang FDL. Anak ko diaron ha. Iniguman sa kong program. Kuha na siya kang PM ang address PM. PM is the gay. Shout out ni Parigay Chavez ug ni Mark Anthony Sarabia. Okay, mag-selfie ta diha. Ito no. Tambag mo, tambag. 0918-728-3822. Yan ang atong oras mga kabisdak alas 2:12 na sa hapon. Hatod ganinyo sa Super Vita. Tambal, purga o vitamina sa tanang mga kahayupan. No? Super Vita mga kabisdak mapalit ninyo diri sa Radyo Bisdak o sa mga suking Agrivet Store. O gado na may mga binuhing kahayupan labi na gyud kung nagbreeding mo na amoy mga anayan no gikan sa manok, kabayo, kabaw, baka, pato, baboy, baktin, kanding. Usa kini ka vitamins mga kabistak sa tanang mga kahayupan, paspas kay ang kaon sa inyong mga kahayupan ani og dali ra pug kaayo nga mudako. Labi na kaning mga nag-buy and sell no, kaning nagbuhi og mga baktin, then gusto nila after 1 month ibaligya nila. So siguro basin wala pay bulan, mabaligya na ninyo. Ganado ang kaon, malikay siya sa mga sakit. Manindot pag ang iyang panit o manindot ang iyang balahibo. Vitamins siya guys ha. Super Vita Animal Food Supplement. Kani nga Super Vita mga kabisdak, mapalit ninyo sa mga suking Agrivet Store o kontak lang ninyo si Papa Smoke yan. Okay, para diri mo para mahatdan ta mo diag kining kuan. Super Vita gyud nga mismong gikan gyud sa maker ani. Okay? Super Vita mga kabisdak, dali ra po kini siyang gamiton. Like for example, ogdan aduna mo'y manok. Pwede ra. Daily ninyo painomon 1 tablespoon every day, no? Ang daily niya. So kaning isa ka sudanan niya mahurot ni siya mga almost 2 weeks or 2 weeks gyud. Super Vita mga kabisdak sa katong mga naminaw diya nga giabot sa mong signal labi na gyud sa mga bukid-bukid.
Contact mo na ako, labi nagnamoy mga tindahan diha nga dali na kay dumdumon sa inyong mga silingan nga na mga binuhing kayupan. Kaya naon ta mo diha, dalan ta mo og mga ibaligya niyo stocks ninyo diha. Aning Super Vita. Of course, no, mapalit ni siya sa mga aggregate store kay maghatod buda sa mga aggregate store ni. Bisan pag naamo sa Lanao, naamo karon sa Sibugay, naamo mo diha karon sa Zamboanga del Norte. Bisag asa mo, pwede ta mong hatdan. O gigiwa ko lain biyahion karong Domingo, kani akong biyahion mga kabisa. Aron magkita-kita pud diha no? Kana og layo-layo mo sa kabukiran, ay layo-layo mo sa syudad. Kung na mo mga binuhing kahayupan, tawagi lang ko ninyo 0918-728-3822 kay ako na mismo ang magdalag maghatod diha sa inyo. Aning Super Vita, animal food supplements, tambal, purga ug bitamina sa tanang mga kahayupan. Naman natud po ganinyo sa green herbs mga kabistag, usa po ni kahaplas nga makatabang para sa mga problema sa panit. Maglain ang imong lawas, mahilig ba kang magpahilot, anuhotonon ka, aplasan lang ninyo og kaning Green Herbs 7 Miracle Oil, no? Ang kaning Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisdak, mapalit po ni diri sa mga suking parmasya o butika. Labi na gyud diha sa may Lanzaderas Pharmacy sa may Dumalinaw, naa diha ang Green Herbs 7 Miracle Oil. Diri sa sudad sa Pagadian, mapalit ninyo dira sa may Givarel Drugstore o sa may Barangay Tuburan, diha sa panimalay ni Ma'am Jessica Ann. Okay. Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabiskat. Ginama kini pinaagi sa unom 7 ka klase nga 7 ka klase nga sangkap sama nining gabon, tuba-tuba, balite, panyawan, buyo, luya o kasunting. O aprobado usab kini sa FDA. Green Herbs 7 Miracle Oil. Salamat po sa pagpaminaw diha karon ni Sir Joloy ug sa tanang mga trabahante karon diha sa may Joloy Store. Ang tindahan nga komprahanon og bugas, soft drinks, beer ug uban pa. Mulugsong gani mo diri sa sudad sa Pagadian, labi nagmangumpra mo para sa inyong mga tindahan. Dumduman nyo ng tunga-tunga sa Gate 7 o Gate 8. Kinadiya ang Joloy Store. So mga barato kina sila diha, labi na kani mga soft drinks nga mga mismo, sakto. Naa na diha tanan mapalit inyo mga kabisdak. Ang ayan nga display ninyo sa inyong mga tindahan. Joloy Store. And then salamat po sa pagabag sa nasublian pagka-SB member sa una sa lungsod sa Tabina, si SB member Bimbo Anito. Congratulations po sa iyang wife. Naka-lisensyado na gininga nurse, no? Shoutout ni Ate Pinky diya sa may Bian Rietri, nilang JR. Na po silang Bonbon, silang Janjan. O di Junjun diya karon sa may Anito Barbershop. Sus, gimingaw na sa imuhang bao, paminahon na lang na imuhang mama. Ang pagmahay nasa huli, kung tarong siya pagkalalaki, siya moadto diha kanimo. Ambot aning uban babae, oy nga. Ingnon lang gani sa uyab nga laaga pugod diri, oy mura man kag wala gimingaw nako. Manglaag gani mo sa inyong uyab gani og di na mo magpa-control sa mga ginikanan. Pagbalo na lang mo sa nina. Mura pang gihapon nga gahi imong mga naong. No? Kani mga kabatan-unan karon nga badlongon nimo mga suko mo pay ikaw pa gani badlong ang imuon og dautan. May gini pang kapuso ni mga bataan bibitaw. Paminaw gid mo sa iyong ginikanan. Ikaw bata-bata pa ka karon, babae nga naminaw karon. Bantayanan mo gud ni sa mga bata-bata karon, bantayanan nga matintal sa ilang uyab sa barkada. O kani pong nasa mga edad na bantay-bantay pud mo kay basig makatunong mog minyo. Puro man kaminti mining bantayan ning babae, mga lisod luoy in taong kay uyab no, badlongon ang babae kay piting daghanang bantayan. No? Za. Mo na siya guys, no, kung kamo ang imong mama, ang imong uyab karon. Jiro na kaya nimo unang paulion ginis Pagadian. Wag tarong utok ng imong uyab kay ikaw pa hinuon ang iyang kuan.
ikaw pa hinuon niya ang iyang sani papangitaon o pamaagi nga mag-ipon namong duha. Sa bisan asa Diri na sa mga kidaghan kayo mga bata. Bata pa, buros na. Abi sige, jir. pinagkawasan Pabalik lang ko guys, alas 2:19 ang oras sa Radyo Bisdak. kabukan. Papa Smokin on the air. Klaro na. Magical device. Turntable. Papa Smokin on the air on Power 99.9 Radyo Pista. To all valued subscribers of Kismet Cable TV, in line with the valued preventive subscribers. maintenance being undertaken by our action team, they will conduct an ocular inspection on all house installations to break out all illegal connections. This inspection will be a full year-round activity. To avoid embarrassment, we urge all those who have illegal connections to voluntarily disconnect their illegal connections. We are appealing for your cooperation and understanding for any inconvenience that we may cause in the course of our inspection. Even this guy will Experience the sell. best care hotel. Suns Uprise Hotel, Pagadian City. Suns Uprise Hotel. Kompleto sa facilities ug mga amenities nga ang imong pagstay dili ka makalimot. Suns Uprise Hotel nagatanyag sa mga standard nga mga kwarto alas pampamilya ug drive-in good for 2 persons nga adunay kaugalingong garahe. Ang tanang mga rooms barato ra kayo. Ang hotel usab nagatanyag sa dako. Mga bata pa, buros na, maayong tagunungan, di pa jud na muna. Ganahan po sila yung napod. Ang Pagadian City. Kung may nana mga kusunada kayo muna yung mga gusto nila. Nagatanyag kami sa limpyo ug luwas nga pagpahulay. Nakafocus kami sa kalimpyo sa dawa ug kaluwasan sa atong mga guest. Plus nagatanyag usab kami og libreng face mask alang sa tanan. Ang Suns Uprise Hotel. Anaa nimutang sa Barangay Bulatok, North Diversion Road, duol sa IBT Pagadian City. Alang sa dugang detalye, reservation ug mga pangutana, contact lang sa 0910-463-6226. Suns Uprise Hotel, Pagadian City. Come and experience the morning sun that we need for the day. Ang igala itong may nabi ang impalit sa Green Herb 7 Miracle Oil nga taga-Bisuangan Lingkod sa Buanga del Sur. Madang, unsa may nasinati nimo sa dining haplas ka sa Green Herb 7 Miracle Oil? Ang akong ikasulti, mahitungod sa akong arthritis, daghang mga tambal o mga haplas ang akong gigamit, walay kaayuhan. Apan sa diha, nagpalit ko anang Green Herb 7 Miracle Oil, katululan na ko gihaplas sa akong mga Apan ang gamit ko ang green herbs. nagbalik bisan pag magpasa-pasa kong sayo. So daghang salamat sa Green Herb 7 Miracle Oil. Ang Green Herb 7 Miracle Oil mapalit sa mga parmasya o butika o sa Radyo Vista Pagadian nga naimutang sa Barangay Santa Lucia, second floor Arisha Building, Pagadian City. Green Herb 7 Miracle Oil. Sa mga nairayuma o arthritis, pag-maintain sa tala ng Flashes Oil, makawagtang sa pagpanakit, apilaniini ang mga back pains, muscular pains, headache, stiff neck, cramps, varicose veins, ug mga panuhot. Paghaplas gilayon sa tala ng Flashes Oil, epektibo kini alang sa mga balatiya, ug alang sa mga buti, luka-luka, hadhad, alipunga ug kaskarong. Gamit kamo sa Lixic Ointment. Aduna kini mga sangkap nga napabatun alang makatapang gayud sa pagwaktang sa atong mga balatiya. Apilaniini ang mga bugas-bugas ug mga acne. Tala ng Flashes Oil ug Lixic Ointment. Produkto sa Talan Pharma Incorporated. Nagtawo sa balikod sa taklop ug mga label. Pasil makaswerte mo. Maayong balita, aniya na karon ang atong kahigayunan nga makapanarbaho sa abroad. Pinaagi kini sa Maiden Way Management Specialist. Maiden Way Management Specialist with POEA license number 112-LB-070419-R. Sila na kinahanglan karon o 500 ka mga household services workers. Alang kini sa mga kababayanan, 23 ngadto sa 39 anyos. Alang sa nasod sama sa Kuwait, Bahrain, Qatar, Jordan, Malaysia, ug UAE or United Arab Emirates. Ug alang sa katong motrabaho sa Saudi Arabia, aduna kamoy promo of 10,000 pesos financial assistance before flight. Nagkinahanglan gyapon sila og mga household services workers. Alang sa nasod sa Singapore, Hong Kong ug Japan, no salary deduction, no placement fee. Alang sa dugang kasayuran, tawag ni Ma'am Mirnalyn Cuenca Albon, ang ato officer in charge sa Maiden Way Management Specialist. Matawag sa mobile number 0951-944-6678 ug 0935-725-0630. Maiden Way Management Specialist. Have a better future today. Ang Maiden Way Management Specialist ana animutang sa second floor, Sungate Building, Hamisola Street, Santa Lucia District, Pagadian City. Mag-ingat sa mga eager recruiters. Now here in Pagadian City, Camp Health Multi-Specialty. Camp Health Multi-Specialty. Inana guys, ang inyong muani siya diri sa Pagadian City, nga kay magkikipon ang iyang uyab niya, di na gito mo ato sing iyan. Fetal medicine, high-risk pregnancy. Tapos ayahay na sila kay sige na sila dulog-dulog diri. Gugmaan god, ana ba nang uban babae basta gugmaan may pakialam.
Diba din, after 5 years, naburos, nanganak, maingon din, nga wagi pulos ni mga lalaki, nga pare-pareho lang. Sus. Uy, nabigig kayo listener guys ay, maghikob na ta, pero may gani, kinatumbagan. Gawa ako to, may istoryahan. Tiklo, ang gusto mataaron. Dr. Wivina Macoro, pediatrician. Bata, paburos na. Naman na. Ikaw, sis, si Pora, Dr. nasama ka magminyaw lang ga. Medicine, and Dr. Heidi Abalye. Ano ba siguro kay anak lang? Oh, sis? Provide best care and convenience to our patients. Camp Health Clinic has a pharmacy, It's Butika not Ninanay, and Diagnostic easy. Laboratory, Camp Health Laboratory and Diagnostic Center within the vicinity, making it a one-stop medical hub. Coming soon is the X-ray Oh, ay, care all those nako. patients undergoing their annual physical examination. For more increase in information, please call or text 0935-596-6752. Camp Health Multi-Specialty, Pagadian City. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! When I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel love that's beautiful. Kung para ka mag-edit ha, or karong Friday kay I love you bago ka mga testimony ha. better than you ever did before. Then to in my arms forevermore. It's just a young to know it felt, and I will let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feelings die. I know how much I need you now. The time is turning back somehow. As soon as our hearts and souls ignite, I know for sure we'll get the feeling right. And now we're Starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again. 'Cause every time I look at you, and now we're starting over again. There's never love all the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. Hanggang ngayon. along the way. We might have ever known all the time we spent apart, all the days break each other's arms. Sige, lingawan ka sa plaza. Laka? Iwan ba? Walang tawa. And when I hold you in my arms, I promise. you, you're Malipayon man sis. Adili ko na siya guys mindset. Ninyawan, way kape diya. O niya ra, mag-email lang ta dito mga ping. than I ever did before. And you'll be in my arms forever. And now we're starting. Bisdak time, alas 2:28 na sa hapon, and that song was brought to us by Green Herbs 7 Miracle Oil. Ang Green Herbs 7 Miracle Oil, mga kabisdak, mapalit sa mga suking parmasya o butika. Usa ka haplas nga dagong tabang para sa dunay mga problema sa panit. Aduna kini antimicrobial and acta antibacterial. Dili lamang sakit sa panit, lakip na usab ang mga problemang balatian. Sakit labi na gini magsakit ang likod, sakit sa kalawasan, sakit sa tiyan, o kuban pang mga parte sa inyong lawas nga adunay mga
nagngut-ngut og nagnulngol haplasi lang ka ng parte niya Say para mawagtang ka ng inyong gibating kaguolan ng inyong panlawas. feelings down. Ang atong sender karon nagpatawag sa pangalan nga si Miss Jasmine. Gusto sa iyang uyab nga paulion sa diri sa Pagadian City The hearts and souls in kay para daw nga kay di gidaw siya kaagwan tag LDR din gusto pud sa iyang uyab daw nga inik uli niya diri sa Pagadian City dili na siya pabalikon didto kay adi na siya musugot daw nga maglagyo pa sila og balik. Anang yang uyab pagkigminyo na ko nimog muanhi ka diri. Sus. Kalami paminahon sa istoryang magkigminyo. Dako ra bagay gasto. Sa tinuod lang no. Kaning mga inaning mga batan-on karon nga grabe kay mamulong. Dula-dulaan lang ang kaminyoon. Una-unaon ko nimo nagmaayo. Jasmine. Talawan kay imong uyab bumisita dito sa inyuha kay makita sa imong mga ginikanan kung unsa siya ka irresponsable. Ayaw mong sugot nga kamo mo'y pasulungon sa lalaki. Unsa naman? Diba? Bisan man unta, bisan man tuod nga nata sa bagong henerasyon. Ato lang gyapong i-preserve ang gani mga dalagang Pilipina. Yeah. Ito eh. Kuan ba kaning delikadesa na lang pud ba? Gusto man ko sa iyang uyab god nga diri na daw sila manarbahor. Iyalan lang nun nga. Manarbaho na lang gug ka diri tapos diri magkuyog na ta diri mag-ipon na lang diri adi mag-anli na. Anli ana na. Wagi pulos. No? Wagi pulos ng imong uyab. Wala man lang siya niingon nga pwede kong muana diya sa inyo ha. Bisan lang gud nga mulaag ko manangid lang ko sa imong mama magpaila-ila ko sa imong mama. Diha di basig ikaw pa siguro nagpugong-pugong kay maulaw ka pero inana. Gusto sa imuhang uyab nga ikaw mo'y panion diri sa Pagadian kay para magkuyog mong duha. Kabagag na nga nang imong uyab. Wa gyud siya respeto sa imong ginikanan. Ignon mo nang imong uyab nga og seryoso ka nako. Total kay nang eskwela pa man ta. Magdungan tan duha maabot ato mga pangandoy samtang wala pa ta nagkasal, wa pa ta nagminyo. Mamisita ka diri magpaila-ila kas kung ginikanan. Dili babag ang gilayon mga kabistag sa tinuod nga gugma, basta siguraduhon lang gini mo nga magtinarong ka og loyal ka. Naa kay respeto sa imong uyab siguradong maka-survive gyud mo bisan pag LDR mo. Pero ginani ang imong uyab mismo mo magsigig hangyo, magsigig drama-drama ni mo diya sa cellphone, mag-chat-chat, mag-video call, magtawag-tawag kay gusto niya nga panion ka diri sa Pagadian. Pagbalon og dagang panty lang ka kung diri na ka magpuyo. Kay mao nay plano sa imong uyab nga imuon lang kaniyang asawa-asawa diri. Ipon-ipon niya diri. Uyab puno mo testing no? Wala mong gini siya katuturan ang iyang mga hangyo sa imuha. Wala ni siya, wagi siya tarong panguna-una. Kaya ang tinuod og tarong nga lalaki, maoy mamugos sa babae nga magkigila-ila sa ginikanan kaya nag-after ning dawaton siya sa pamilya sa babae. Sige daw, bi, una-una adog maayo. Naminaw man gini siya diya sa buog. Grabe ko sugat tong signal, oy. No? Ning lusot ta sa buog. Lahi ra gini nga mo ang isti. Asa na si Libby? Bitaw no? Mo ginang imong balansihon lang ga. Naminaw man yung kadiya. Pwede naman yung i-review ang akong live no after sa itong program. Nagbalansiya og maayo mga langga nga naminaw karon nga hilig kay moadtos balay silang uyab. Kabalo ba mo nga nung naay mga relasyon mga mag-asawa karon nga nagkabulag? Tungod kay ang uban sagad sa rason dili magkasinabot unang-una nga dili magkasinabot kung magkalisod na. Munay realidad sa relasyon nga dili na siya madala og gugma-gugma lang. Hinahangnan gyapon nagpagpaningkamot. Gamiton ang gugma para maningkamot ka para igo nimong ikasuporta sa imong pamilya. Dili kay gamiton nimo imong gugma para gubaon nimo imong kaugalingon ay binugo na siya. No? Isang kabugukan ng klaseng nga pamaagi ng imong uyab nga taga-Pagadian.
Mulay ka dris pagadian. Mamisita ka dito kay pila ro may plite ng buog. Pila plite karon sa bus gani. Kariyo ra man sa gilayon ning sa usamis. Pila may plite ng buog di siya kaadto dito. All the time we spend Kato kag dili ka mapatay og kasabag sa imo ang ginikanan kung himuon nimo na. Una-una ako no dako kay pangandoy mong ginikanan nimo tapos tungod lang nga imong gugma-gugma mo anay kag pagadian para magkikipon na ng lalaki wa magikapagandam siyang kaugalingon. Pariho raman day mo gihuman so napa mo'y chance libre na ra bang pag-eskwela karon. Kayahay ninyo karong panahon na. Huwag panahon sa una sus wa gi libre. Karon ang mga estudyante karon libre na halos ihungit na sa gobyerno halos ang tanan. Ya tungod anang gugma-gugma magkinatok mo. Ay gyud sig binugo Jasmine. Wa ginay pulos ng imong uyab. Wa ginagaw na huna og tarong ang imong uyab. Kautog gyud na huna na imong uyab. Ang oras alas 2:35 na sa hapon. Salamat o pag-view ni Brother Limar, no? Brother Limar Saman Bagyo Bugayong. At Pupoy, may hapon yung Pupoy. Uy, si Ma'am Princess Ems Lahaga ng pretty kaayo nga model aning kuan kaning Green Herb 7 Miracle Oil nga nag-view karon. Kana mo itambag Papa Smoke, luba kaayo aw. Katugan pa ginaton eh. No? Salamat pa rin sa pagpaminaw sa tong number 1 board member sa unang distrito, si board member Cesar Julo Dacal. And then, iman sa mga kaninyo po mga naminaw diha, no? So, layan niyo sa magamit ang mga epektibong produktong ginama sa GFMQ Marketing, kining Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Kung kapsula man lang gani inyong gina-maintain karon nga herbal or food supplement, mas maayo gyud nga kanina lang ang inyong sulayan, oh. Kani ang inyong i-maintain kani kay proven and tested gini. Kating daghanan na ning gamit aning Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Makapabalik og panormal sa inyong mga kalawasan. Sabi na kani mga na-stroke, mga guba ng atay to bisyo. Pag inom mo niining Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Ang Paragis Bila-Bila Liniment Oil haplas nindot gamiton para sa mga gipang-arthritis o gipang-rayuma, sakit sa likod, panuhot, kabuhi, labi na gyud sa mga bago pa lamang nga nanganak. Nindot nga haplas para po sa mga bata. So gamitan ninyo ang Paragis Bila-Bila Liniment Oil. Ang Paragis Bila-Bila Herbal Coffee, ang kape nga makapabalik sa katami sa pagminahalay ninyong duha mag-asawa. Si Junior nga dili na kabalo mamukaw, mobalik yun ang gana. Basta makainom kining kape, ha? Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Kining tanan produktong ginama sa GFMQ Marketing nga mapalit sa mga suking parmasya o botiga. so easy to say. Alang ko sa mga nangita o kapahimuan ng mga dagkong tarpaulin, mga signage nga with lights na hanas og andam yun nga muhimo ang Relax print and design labi na gyud sa mga dagkong tarpaulin, Panaflex stickers, acrylic stainless standy template poster, Zentra Rush ID, PBC ID photocopy, risograph scanning, online PRC, BR, NBI, DFA, headpress, ID sling og nagbaligya po ng mga printing supplies. Sama na lang anang mga photo paper, mga kabisdak. Makapalit mo diya sa Relax Print and Design at tubangan sa St. Columban College. Di pa nagyaan na gidumala ni Kuya Joey. Natawagan niyo ang ilang cellphone number sa ilang globe number 0936-241-4121. Relax Print and Design. Kinipod sa mga magkarelasyon diha nga dugay na nang giipon. Problema nangandoy nga makabaton og anak pero irregular ang inyong period. Naamoy problema sa inyong matres. Lalaking bisyoso pod, naguba na ang kidney. Kaya bitang mag-ihi-ihi kare gabi. Daghan pa din, no? Mga gipang diabetes, high blood, gipang almoranas, pasintabis mga nangaon. Guys,
Effective kini siya. Labi na gyud sa mga babae karon nga gipang mayoma, gipang dysmenorrhea, magsakit ang puson every time nga duawon silang monthly period. Ay guarantee mga kabisdak, makahurot lang mo ani og isa ka botilya, makita ninyo kung unsay resulta. Sulayin ninyo ang GG40. No? GG40 ni siya mga kabisdak. Ang meaning aning GG, God's gift 40 ni siya. Mapalit ninyo diri sa kuha sa Radyo Bisdak. Ingon man kining matawagan mo ninyo ang cellphone number ni Sir Tony nga taga Tukuran. 0910-961-3416. Epektibog sigurado nga safe gid mo. Purong herbal, binuo kini sa 72 ka klase nga mga kahoy. Ug ang walo niini vitamins. Ang sakit nga matabangan, sagad, high blood, diabetes, dysmenorrhea, ubo, ulcer, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, kalibanga, bugat, kidney problem. Maayo po ni sa mga angkan sa mga bata nga daghan pa jud matambalan sa mga sakit niini. GG40 mga kabisdak. Ibutang gini na sa inyong cellphone. GG40, tawagin niyo ang cellphone number again, 0910-961-3416. Papa Smoke, makahatod kinamo diri og Super Vita. Diri sa may ribukon, ay, pwede kayo. Dalaan ta mo diha og ganang isa ka karton. Tawag lang po muna ako mahutdan mo. Ha? So kaning Super Vita mga kabistak ha, animal food supplement, tambal, purgag, bitamina sa tanang mga kahayupan. Kada adlaw nga inumon sa inyong mga kahayupan. Indot ko siya gamiton para sa mga nagbreeding o nay mga anayan. Labi na gyud sa mga nagnegosyo nga gusto ninyo after 1 month mabaligya ang inyong binuhi nga baktin. Pwede nang maihaw, pwede nang litsunon. Paimna ninyo ani, isagol ninyo ni silang pagkaon o silang ilimnon. Ang Super Vita mga kabisdak, animal food supplements. Ako mismo ang muhatod diha kaninyo kung layo mo sa sentro nga palitanan o mga agri-vet supplies. Ako mismo ang mag-deliver ni diha sa inyo ha. Text na mo sa tong cellphone number 0918-728-3822. Super Vita, animal food supplements, tambal, porgag, bitamina sa tanang mga kahayupan. Naman, salamat po rin sa pag-abag sa RCM Customized Printing Shop. Binagyod sa pagtrabaho sa itong mga nindot kay nga uniform. RCM Customized Printing Shop, maayo kini sila mo gamaan ng mga full sublimation nga t-shirts, jersey, mga uniform, customized nga face mask, banner, ug uban pa nga kaya nilang iserbisyo diha kaninyo mga kabisag, pinaagi lamang sa pagpaprint og mga t-shirts. RCM Customized Printing Shop, paspas ang ilang pagtrabaho tungkol kidaghan kini silang mga manahiay. Isa pag mag-order mo og 1,000 pieces in 1 week, makuha na ninyo. 0948-725-432. Mao ka na ang ilang contact number. Bisita po yung ilang tindahan. Gilid na gyud sa may Justice Hall, anang nakalinya lang sa may fruit stand dool sa Plaza Luz. Oro Street, Gatas District dool sa Plaza Luz. Na dihang RCM Customized Printing Shop. Last and final stretch, inigbalik na to mga kabisda katong oras, alas 2:43 na sa hapon. Papa Smokin' on the air. Say what? Say what? Say what? What is that magical device? Turntable. Papa Smokin' on the air on Power 99.9 Radyo Bisdak. Uga, napasagdan, tabang. Ibalik ang kinabuhi sa imong buhok. All new Cream Soap Ultimate Reborn with Tri-Oleo Complex. Nga mo tabang og alima sa kada lugar sa buhok. Ani anasan ko? Get beautifully reborn hair with every wash. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Tungod sa akong problema sa akong mata, nga hindi ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw, nagaluha ang akong mata. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, glaucoma,
Roma. Shoutout sa mga bata nga gwapo, butan kay Kinoy Bustalino watching from Italy. I miss you and I love you. Koy, amping di ako ya. Hindi na nagaluha-luha ang akong mata. Wala nang Dungkoy, Ali. ako mapabatyagan sa akong mata. Shoutout nimo from Italy. Nga damo. Mura nakarelate ko ng LDR kuya. Pwede request ko all this time. Pwede kayo. Shoutout ni Ate Marivic Ramirez. Ingat ate ha, ingat ang piyampi. Sa Pagadian City, padayong nagbalik niya sa nagalang lifestyle sa branded ng mga sapatos, sama sa rubber shoes, casual o formal ng mga sapatos, latest design sa mga steppies, sandals o fashionable ng mga tsinelas alang sa mga babae, lalaki o mga bata. Daghan ang kapilian kung nakasiguro ka nga bago o kanunay ang ilang mga displays tungod kay Marag Simana. Adunay bagong mga stocks nga nangabot gikan sa Manila o locally made nga hinimo sa Marikina o gikan sa abroad sama sa Hong Kong, Thailand o Korea. Anausap sa Pagadian Shoemake ang nagalang displays o latest style sa mga casual bags alang sa mga kababainan. Ug aniya ba, bisag wala mag-sale. Barato ngayon ang Pagadian Shoemake. Kung sa tayo inyong ipaabot, alang sa barato, di kalidad, kung bagong lokal o imported ng mga footwears. At na sa Pagadian Shoemake, the home of quality shoes. Planning of buying your computer PC, laptop, or maybe some computer accessories? Check out Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center is your ideal computer store. They sell computer units and peripherals package, aircon, digital photocopier, digital camera, digital gadgets and accessories, dream cable, fax machines and telephones, PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT landline number 2252-454. You may also reach them at 0917-717-6518, 0919-991-1959, or 0922-889-0509. Located at Sagua Street, San Francisco District, Pagadian City. For details, you may email them at artifacts_cc@yahoo.com. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Your ideal computer store. Artifacts Computer Center and General Merchandise is an authorized service center of HP. Ako si Lilitan, taga Talisay, Cebu, 51 years old. Diagnosed na may vertigo. Termi nagyud ready ang prescribed na tambal gikan sa ako ang doktor. Usan ako ka co-teacher ni Ingon nga mo try kog take og vertigo kay mauman kini iyahang gamiton. Igka atake sa iyahang vertigo. Sus pagkaanindot sa vertigo, sukad kani akong gitumar panagsa na lang ko maka-feel og panglipong. Dako gyud akong kalipay na makakita akong tambal na makatabang sa akong sakit. Salamat sa vertigon. Ingon bitaw tong doktor, basta vertigo, tumazayon sa vertigon. Basta grabing kalipong ug tuyok sa palibot, vertigon mao'y solusyon. Ang Vertigon para sa vertigo o panlipong-lipong mapalit sa mga suking butik. Ang Vertigon dili tambal o dili angay gamiton sa bisan unsang matang sa sakit. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we still as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on a dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours.
you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, I know this. We got a love that is hopeless. Why can't I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours, and nobody knows that I'm in love with soulless, baby. Don't wanna hide us away. Tell the world about the love we're making. I'm waiting for that day. Someday. Can I hold you in the street? Can I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I'm yours. Oh, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftop. I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't it be like that? Wish we could be like that. Yours. Guys. Ang atong oras alas 2:51 na sa hapon. Nagpaminaw lang gihapon kamo sa programang Talk to Papa kauban ang inyong Papa Smoker. Antod alas 3 sa hapon. So karon We keep be bitaw na seryoso mga kabisdak. Labi na gyud kanimo langga Miss Jasmine. till more stolen more. Kinahanglan kita manggoy mo educate sa tuwang karelasyon, di ba? Kita mo educate, kita mo disiplina, ba? Mahimong teacher sa katarong sa tuang karelasyon. Nga naman, kamo ra manggod gihapon ang mga maka-benefits ni anak. Diba? Kaning gihimo sa imong uyab nimo langga. Nga gusto kaayo niya nga kining Show it on my face, but we know. Gusto kaayo niya nga paniong kadris pagadian ug balik sa katuyuan nga kuan kining magkuyog na mong duha, mali na siya langga, no? Ang tuyo sa imong uyab nimo dili kamingaw. Pagkigminyo o pagduadula sa kaminyon ang gustong himuon sa imong uyab kanimo. No? Inyo naging gidula-dulaan ang inyong kuan, kinabuhi. Ako ang igatambag sa imo ha. Aron matest nimo nang imong uyab kung unsa na siya kasinsero sa imo ha. Ikaw mismo ang muingon niya nga og seryoso ka nako, muanhi ka diri sa balay. Gusto ti kang ipailaila sa kuwang ginikanan. Gusto ti kang ipailaila sa kong mama ug papa, sa kong mga igsoon, sa kong pamilya. Kay karon manggong panahon na, kung nag-uyab-uyab mo, so magpugong lang sa amo nga kaning bitong sa inyong mga gipangbati ba kaning premarital sex mga kabisdat gina-discourage gini siya namo diri no. I know nga daghan naging naghimo ni pero dili gid siya maayo kamo mitras makapugong ka mo ayaw gubaang inyong kaugalingon. So away ka advice mo lang ga ayaw himuag dautan ang tambag sa imuang ginikanan kanimo. Karon lang masayop lang ka sa paghimo og desisyon, posible gyud mausab ang dagan sa imuhang kinabuhi.
Panamini ang mga tao nga nakaila nimo, nga nahimong inana sila kasayo nga nagubang ilang kinabuhi, naninguha nga makabalik sa mayong dagan sa kinabuhi, karon pa lang makapanamin ka. Ang imong uyab, oo, mutuo man tana. Mutuo tana nga kanang imong uyab, gugmaan kina sa imuha, mahadlok na siya nga mapunta ka sa lain, mahadlok na siya nga di na mo magkita tuluyan, pero this is the right time, no, ha? No? Nahimuhang ingnon ang imong uyab nga, ug mamahimo, ani ako diri sa mua. No, kay kung seryoso ka nako, ila-ilaha ang ako ang pamilya. Wala may magpugong nga ginikanan kung tarong ang lalaki, kaya di man nakapugnan ng gugma. Diba, og mag-uyab-uyab mong doon, di man makapugong imong ginikanan, pero at least man lang, di ba? Di man tuod mo mapugnan sa inyong ginikanan, gipakita po ninyo nga ang tao po inyong gipili, kabalo po mo respeto sa ilahan. Madala man gud ninyo ni pag-abot sa panahon. Karon pa lang og dili ninyo na ipakita ang pagrespeto sa inyo sa ginikanan sa inyong gihigugma, in the future madala ninyo na. Di mo halos makatingog sa inyong ugangan. So, ulit tarong panahon na ang imong uyab sa kung nakita lang gyud karon, Jasmine. Pero I'm not saying na bulagan ni mo ang imong uyab, ha? Oh, ang ako ika-advise ni mo diya lang ga, i-encourage ni mo ang imong uyab nga maningkamot siya diri, mulampo siya, muhuman siya makakita sa trabaho, gunitin ninyo ang mga panaad ninyo nga di gino mangitaglain. Tapos ug na siya igong konsonada, igong kanang kining kuso ni bitong buot, no, nga magkikatubang diya mamisita sa inyo, then walay problema. Ayaw lang nga moani ka diri kay para lang magigipon niya. Bugok kinang imong uyab, maglagot jugon nang imong uyab. Walay trabaho og mga kawatan, no? Mangguba og kinabuhi tungod lang nga nang gugma, may pag-sure mo diya. Nang aron dili na mahimong bugok ang imong uyab sa pananaw og responsable sa pananaw sa imong mga ginikanan. Ayaw gid og sugot nga panaong kaniya kay igo lamang kaniyang kimuon og ipon-ipon. Paguna-huna gid sa imong kaugalingon lang ga. Ulahir ra mo gid ang pagmahay. No? Naa sa imuha ang chance karon ang imong ginikanan. Mutambag diha kanimo, mutabang diha kanimo. Libre na pud halos ang tanan karon. Grabe naman pud mo mga batan-on karon og inyuha pagyapong pairalo ng inyuhang mga katapulan. Ang barkada perdinte na, ang uyab-uyab moabot o moagi ra na. Pero kining inyuhang pagtrato, pagatiman sa inyong ginikanan sa inyo, mo gininyong hinumduman karon ra na. Di na mabalik pa. Okay? So ayaw saya nga. Ipakita nimo sa imong uyab nga na kay kahadlok og respeto sa imong mga ginikanan. Ika na siya unaw nimo, ha? Moingon siya sa imuha nga andam siya magigipon, magigminyo sa imuha diri makaani kag di na kanya polion. So meaning wala gid siya saktong disiplina siya ang ginikanan. Kay tarong pa nag-utok ng tawanan na mamisita na dito sa imuha. So di na nakoy katingala kung tumano nimo na akong tambag lang ga, di na nakoy katingala nga magbulag mo pag-abot sa panahon kay mo surrender gid tawanan. Pero kung dili nimo surrender, wow, okay kayo. Pero hinaot unta nga mapasabot nimo. Ayaw gyud anhi diri tungod lamang siyang gusto. Inumdumi gid lang ga. No? Basta magtuman ka sa imong gusto karon, posible nga magdungog patagbalik sa tong programa. Posible nga mahimo pati ka magtatambo po. Hopefully this will be the last time no nga magpadala kasi mong sulat nako. So good luck and ingnang imong uyab, disiplinahan imong uyab kimonay angay. Sa ngalan na lang sa kinatibuk-ang puwersa sa Bisdak Media Group Incorporated, pinanguluhan sa among President Attorney Richard Jo, ang among Station Manager Madam Roquesa Pagara, Chief Tech Engineer Milbert Willog sa among kaupanan sa may transmitter site, si Sir June Carpintero. Thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Lesson learned mga kabisdak. Ang pag-uyab-uyab, bili na sa minyo-minyo, ha? Ayaw mo pagkuan diya ka ng tawag niyo ay ma-carried away mo diya. Lahi ang nailimitasyon ng pag-uyab-uyab. Okay? Huwag na inyong ibutang sa inyong unahon. Salamat sa inyong pagpaminaw. Maying hapon mga kabisdak. This has been your DJ, si Smoken. God bless. Happy Eagles Week. This na mga kuya natin.
Bye! Guess what will I do now with all this time? What will I do now with all this time? Bye! Thank you! Happy viewing sa tanan. May hapon. Ay. Talk to Papa Smokin, ang tulumanon nga magahatag og tambag kung ikaw adunay suliran. Kauban ang mga pinakapaborito nimong mga music. Your afternoons will never be the same again. Just talk to Papa Smokin. Talk to Papa Smokin. Dinilang sa Radyo Bisdak, Power 99 FM. In a few seconds from now, and every 3 o'clock in the afternoon, we invite you to join us in a minute of prayer for the forgiveness of sins and for